ang among going karon, going to the Pritan, mga ligo ni Boracay. Pait kayo na yung mga walay kwarta, Boracay sa ta. Wala man gud may kwarta, dito na sa Boracay magpalagay live. Jong ni. Okay. Okay na may going Boracay? Boracay. Boracay. Sa amo ang lakaw karon, going to Boracay. Pa-Boracay sabi kay wala pa may mga kwarta. Kahit pulo ka buklinsyon, nag-uyo dito ka paabot sa mga Boracay. Kusuging ulan. Day dia. Hinayang kat-kat ning mga bagtao. Tulong kabok nakuhanan tunga pa lang amo nakuha. Kaning duha amo ning giandam para ikanigo na mo Boracay. Ato rolitso na toron. Kaning Boracay ang mo atuan karon di Pacquiao na mo Pacquiao. Kay wala may kwarta magod, amo lang Pacquiao ang Boracay sa among gamiton karong adlaw para among malagay layan sa pagkahulay sa Bigadyo dito sa Boracay. Si Pacquiao na mo ugol sa kauras. Dayon ang kining among kauban nga vlogger na mo sikat na po ni. Sikat. Dili ni makaya. Sikat sa kabuang. Happy to siyang mamilyonaryo. Kay naami sa ikabaw nga lumakabok din. Kauban dugay kayo, kasi pa pamilig jacket. Pero daghang kwarta. Wala na ba ina niyo? Wala pa'y kwarta. I say hi. Jadi ako magkamano. Udah nagsaka? Matagak kung kaneron. Ay, sige. Pagkaraghanan na yung lahat. Dagang kayo magdala. Ya. Magulang man daw. Magulang. Yehey, mga Anto na may bye-bye ninyong tanan.